Maayong buntag. So karon for today's vlog, this is a challenge for me because upalit tag 5 kabog candy worth of 5 pesos, then atong patubukon, then mangitatag tao nga pwede tabangan. So tanawon na to kung pila gyud maabot ani. So tara ato lang sugdan. Tina kay candy dati. Kanang tag piso. Oh, 5 kabog te. So nara guys, nakapalit na ta og 5 kabog candy. Ato aning patubuon ibaligya na to og tag 5 from 5 pesos. So ibaligya na siya tag 2. So para mahimo siyang 10. Kung mahurot na ni ato tay akong ipalit og candy. So ibaligya na to hangtod siya mutubo. Then ang itatag tao nga pwede natong tabangan. Isag sa gamay lang nga kantidad. Tara, atong hasulan natong mga amigo. Ala, nakit ang ginawa ko akong Jumega. Kanang day. Ako'y baligya kindi ba? May pagdusa mo sa? Tama ko. Dili, padaghanom na ako ni. Kaya ako'y gusto tabangan ba? Wala ginagmay lang. Pagdusa mo ni. Hindi na. Pagdusa na. Ayun na. Salamat ay ha. So karon guys, diri ko sa akong amigo kay murag mapakyaw gid niya akong candy karon. Sa atong sudlon. Ayo. Kuan ba? Anang nakoy baligya kay hindi mit. Kayo baligya og kindi para mutubong kindi. Ko ang baling iro ah. Kaya nakoy tabangan tao. Paliti ko bit tag 2 na usa. Tag 2 ra? Loh. Pakyawan na lang kung hindi na ba? Ako ay. Dos ra dos. Oh. Tag 2 ra lay. Tag 2 ra ya. Kuha akong hindi. Salam. Oh, nara. Salamat kaya. Ano sa diri dito? Ha? Ano man? Ano sa Julis? Pan? Pan Julis. Lamig kayo. Sige. Salamat kayo. Oh. Kani gutom gyud da. Dami gyud pan sa Julius bi atong tilawan bi. Kani ang ganahan Francis mo gini oh. Francis gini ba? Dami kay guys. Mamanigya ba og hindi kay napa koy murag tulo siguro nabilin? Tulo, 2. Atong baligya atong mga kaila. So, salamat kay malit sa candy karon guys. 2 na lang ka candy atong kinahanglan. Ang nabilin, sorry. Nato di akong amigo Bas, pwede og candy bi? Hindi, pila na. Kani tag 2 ra ni siya. Kay nagtigom ko og kuan ani kay tabang og tao, kung pilay maabot ani. 2 lang usa. Saman duay mo paliton? Nalan kami. Tara. Sige. Lamig yan. Hindi ron da. Salamat kayo. Ha? Ano man? Ano mga ron? Tani, nahurot naman kindi. Maligya, palit sa bagong kindi. Okay, baligya sa nako. Gikan sa 5 kindi, nahurot na itong 5 niya. Tag 2 na nako cheese. Nya, ubadan ko nimo? Tabangan ko nimo ani? Ikaw? Tabangan na niya. Tara. Guys, na nako'y kuyog. 2 na may mamaligya. Sige, tara. So guys, nahali na tong 5 ka candies na to. Ang palit na ko ato kay 5 pesos. So gibaligya na ko siya tag 2 ang usa. So natay halin karon nga G's. 2, 4, 6, 8, 10. So kani ato ning palit na sa din baligya sad nato. Okay, tara. Te, napa kay kindi? Pwede ko tebe. Napo kabok te. Tira. Ano ginawa ni? Ay, magpabidyohan. Dili mo, bubol, manggod na raw. Manggod. Gana, manggod akong kamera, anak.
Dos? Kaya kung pila ako matigom ani, ako siyang itabang sa tao. Videohan mo sana ako. I-vlog mo na ako rin. Okay daw. Ah, balik kong tigaw niya. Ha? Hindi, tagdos. Sa palitin ko, Bi. Hi Ah, guys. sige na. Hindi ba? Hindi, tagdos lang. Hindi na. Ayaw, itabang ko rin sa tao. Itabang ako. Tara guys, akong amigo, ni Pait yung kindi sa... Sita, kami rin. Yoki rin ay. Tagdos rin na siya. Imo day. Beb, tulong ha, Beb. Tulo. Bilang na. Ara tulo. Ah. Sige. Ya, tak kuya to. Selamat kita. I-post ko rin nga. Selamat kayo. Hala guys, paliton kita ang 5 ka buok. Salamat kay Day. Welcome yan. Salamat. Salamat kaya. Pwede pa kita ng now? Ay, salamat. Last na lang gining duwa. Ate 4 pesos guys. So, nahurot na ang ngapo ka buok. Salamat kayo. So guys, nahurot na ang hindi na natay 20 pesos diri. So, ato gyapon ang ikumpra. Oy, mga amigo. Tarong! Nag-record. So, 9 pesos na lang man daw. Ah, 9 ka buok. Ano sa mga kawas? Ron. Ah, Manila ka 1, 9. bilantan di ka ram. So, kaning sobra, palit na to speaker tindahan. Kan, hotdan man sila. Ayo. Namoy kindi dong. Max. 11 ka buok. Go for it. Okay, salamat kay palitan ko ni Ma'am og hindi 4 5. Pwede mo ka magtanong agad. Para din din. Ah, na ang tayo kita tingnan boy. Tingnan mo. 5. Salamat kay Gibsa. Nara guys, akong kauban. Ay kaning amigo din ako pirting buat na gyud ani. Ipay og 5 ka buok. Salamat kay Gibsa. Eh, tanawon vlog niya. Dagagin naman dito. Karang kwan. Karong gabi upload na ko. Upload mo. Salamat Gib. Ay sa ka? Yes, salamat. Iyo. Oh, thank you. Salamat kay Mark ha. Salamat kayo. Yehey, dapat halin 4 pesos. Salamat Mark. Ayo, yung pili sa vlog na lang na. Unsa man? Na lang, i-cut off na lang ba? I-cut off. Lagi sting. Sige na, tulo na. Ha? Tulo. Ay, gipakita. Raya na ipakita na, bi. Ah. Ay, pakita mo, no? Kay klaro. 50. Uy, sige. bro. Wala na ba? Okay na ako eh. Okay na, bro. Kuha mo ni. Size mo ni. Ay, pakita mo, no? Okay. Okay, kung size yan. Wala, way. Wa ingat to yan. Obligada ni. Pakita yan, no? Pakita mo, no? Oh, nani sa Shopee lang. Gis. Nakoy ko Andre, nakoy 4. Ina, may magtabangan na natin. Ha? Nagaling mo tabangan na lang. Trahuan? Ngita baliwang. Oh, tuod ka tong kimpang. Ngita po ko 4. Salamat din sa nagpadala sa GCash kay Mr. H worth kandidat sa 15 pesos o kang Miss K kandidat sa 70 pesos. Daghang salamat ninyo. So guys, end of day 1 karon, so nahalin gyud atong mga candies. So from 5 pesos nahimo na siyang 40 pesos karon. So ugma magunhuna sa ko kung unsa akong ibaligya kay kung candy ba o magpalit sa kuglain nga pasan ang mga biskwit or unsa. So ang pinaka-challenge ani is mubaligya ako sa laing tao nga di na ko kaila kay karong adlaw day 1 na to na maligya ako sa akong mga friends o kailan ako sa Facebook. So daghang salamat sa tanan na ug atangi ang day 2 na to ani. Salamat.